So, ang patukuranan sa mensahe makita sa Mateo chapter 2 verse 9 to 14. Mateo chapter 2 verse 9 to 14. Ang pulong sa Dios nagaingon, human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila. Sa dito na sila sa dalan, nakita nila pag-usap ang bituon nga nakita nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong sa tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Unya, misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nangluhod sila ug misimba sa bata. Unya, giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyang bulawan, insinso ug myrrh. So this is the word of God. Akong yang matag sa pagpamungko. So I know nga ready na ang atong kasing-kasing to listen the word of God, and ang Dios tugutan nato nga manimuhat sa pagkasing-kasing karon. Samtang maminaw ta siyang pulong, tuguti ang pulong sa Ginoo maga panimuhat sa imong kasing-kasing ug sa imong hunahuna karon. O atong tugutan pod nga ma-absorb nato ang blessing sa word ni Lord. Karon atong palakpakan ang buhing Dios sa kinabuhi sa sulungan. Praise God. May buntag sa tanan. Inan imong tapad nga may buntag. Okay. Tinuod no nga hapit na mauman ang 2020 and next year 2021 na. So karon ato ang topic karon, be wise. Be wise like a wise man. So, atong nadong kaganin ng ibasa, nadong na yung mga wise men, nagikan sila sidlakan. So, dili ko siya hari. Kay, sa atong nadong sa unang panahon is, mga king daw na sila, tulo ka hari. Pero sa Bible, dili mo mabasa nga hari sila. Itawag sila mago or magi. O sa English, wise men. Sa lain pang pagkahubad, mga astrologers ni sila. Nagtuon ni sila sa dagan sa mga bituon. And gitawag ko ni sila sa laing pang sa komentary ini gitawag sila og mga kingsmaker. Sila ang mo present nga kining tawana himuong hari. Sila ang atuon dayon. And kaning sila mga tawhana is naa sila sa lugar sa Persia. And Saudi Arabia ba? So mostly ang Saudi Arabia is usa ka dato nga nasod. Naa diha nagkuha sagad daghang gold diha, mga pahumot o kini mga insinso. And nakahinumdum man ta sa time ni Solomon nga daghan kayo gold si Solomon gikan to sa Persia, gikan sa Arabia. And ang mga hari dito is nilunit dito ni King Solomon. So dili nimi katingala nga kini mga tawhana matawag sila kingsmaker tungod kay daghan sila mga bahandi sa ilang nasod nga if sila sa ilang nasod gitawag mo sila mga pare, mga priest ba. So sila ang tawgon, if na mahimong hari dito, sila dahil panalit tawag, sila ang muhimo sa seremonyas. Pero, katingalahan dire, kagibiyaan nila ang ilang nasod, and then yato sila Bethlehem, kay nakita daw nila ang bituon. So karon atong tun-an, unsa ang karakter sa usa ka wise men. Kaya ang gusto sa Dios nga mahimo utang pareha sa mga wise men. Ignay mo tapan nga wise men. Wise man. Mga wise men na igsoon. Kaya ang wise men, wise na siya sa pagbahig sa iyang panahon. So, if nagkungko karon diha, matawag kag wise men ano man. Sa kadaghan nimong trabaho sa inyong balay, pero wise ka sa pagbahig nimong time para sa Ginoo. Wise men ang tawag ana. Now, ato tas mga karakter ini. Unang-una, ang karakter sa wise men, devoted sila sa pagpangita sa Ginoo. Devoted in seeking God. Nga namang devoted kayo sila. Tungod kay bisag layo ang ilang lugar, ilag yung giadto ang Bethlehem. Nga kanang Bethlehem, gitawag siya populous town. Kana bang daghan kayong tao. And if makaato na kang lugar ha, posible nga masala ka tungod sa kadaghan sa balay o tungod sa kadaghan sa tao. Pero ang ilang tuyo
Bethlehem. Kay ilang subayon ning star nga ilang nakita. O di ba? Kung imong tanawon is layo kayo sila, pero sila may nakakita sa star. And samantala ang taga Jerusalem, kung imong tanawon sa istorya, pag abot nila sa Jerusalem, murag nahingangha ang taga Jerusalem. Unsa gud nabagoy na tao diri nga King of the Jews wala oy. Si King Herodes, di patawag nila hilom. Ay sa ako sang klarohon ninyong istorya na bagoy na tao diri hari. Bro wala man. Ako may hari diri sa Jerusalem. Si King Herodes di ana. Kay sila mismo nga taga dito dool sa maong natawhan ni Jesus is wala sila ka balo. Karon sa may punto nato igsoon. Pwede ning ma-apply sa itong kinabuhi. Nga naay nakita nimo karon nga wala makita sa uban. Uto ba ka ana? Naay nakita nimo karon nga wala nakita sa uban. Just like for example, nisimba ka. Gihaguan mo nimo time para madtug og simbahan. Ay gitawag ka ana og wise men. Wala na ba na nakita sa uban? Kana pagsimba, unsa may nakita sa uban? Unsa koy makuha ng simbahan? Nako ko tay makuha ng simba-simba? Di ba? Pero kanay mo nakita lahi sa uban. Ay siguro inani ta sa una, unsa mga kuha na ko ng simba-simba. Kay wa pa man kapakita sa kahayag sa Ginoo. Pero sa diyan nakakita na sa kahayag sa Ginoo, naa na kay nakita nga wala pa makita sa uban. Kanang paghatag nimo, wala nato na nakita sa una. Kanang pagka-giver nato. Pero karon nga nakaduog ka sigis pulong sa Ginoo nga mas maayo din paghatag kaysa pagdawat is nakita na nimo nga mahatag ko. Sa una, magdinalo ka ta. Pero nakita nimo sa atong luyo. Wise men ta igsoon. Amen? Palakpakan atong buhi nga Diyos. Nakita nako nga na-apply nato ang karakter sa wise men. Tungod kay nakita nato dire unsa ka managayan ng Dios nga nagpanalangin nato. So, devoted in seeking God. Di ba? Dili sayon ang ilang journey igsoon. Niagi sila mga up and downs sa ilang pagsunod aning star. Kay from Saudi Arabia, kanang Saudi Arabia is naa diha ang desierto. And madto sila Jerusalem, na dito ang pinakatugnaw nga bahin. So, agi sila init, agi po sila bugnaw nga sitwasyon. Bagi sila mga buntot, bagi po sila mga patag. And dili basta-basta ilang sakyanan is mga yak-yak kayong mga sakyanan. Camel. Sa tanang hayupan, ang camel pinakayak-yak. Tungod sa kadako. Diba, yak-yak ang mulakaw ng dagko. Ang gagmay kitik mo ng tila. Ang tag-as, sinay kayo mulakaw. Pero tag-as mulakaw. Ang camel. So, yak-yak kayo. Dili pa rin sa itong panahon karon nga, mag-airplane ka, madto ka o gawas nasod, abot dahil ka dito, pa sa adlaw. Unong ka-oras, abot na kag-Korea. From Manila to Korea is unong ka-oras. So, dili murag makubalan imong lubot. Samantalang sila, camel, yak-yak kayo, grabe, di mo ma-imagine ang ilang pagpangita sa Ginoo. Dili sayon ang pagpangita sa Ginoo. Muagi ta mga up and down sa atong kinabuhi. Now, sometimes sa journey nato is naay panahon nga murag laaya na ta dili ta padayon sa journey. Sa start lang, excited ka, di ba? Mato ka sa kalugar, nawa ka kaadto is, excited ka pas sinugdan pa, pagikan lang daan, ala, tuta, ano man, tuta na lugar ha, excited ka. Pero alam daw nga, nakagi na kag mga init kayo, panahon, ay mga hangin, no, yaya pa kayo ng sakyanan, posible nga, na sila'y na-feel ato nga, pragla ay mga ipadayon, di lang naman ito padayon ini. And, mostly sa Christian, muna ang sagad na sinati. Murag laay man. Manday nang alagad, kusigi man kung gisaway. Tama ba tadi ha? Murag laay man. Kay nang alagad ko daghan kong giampo sa Ginoo, wala man. Murag laay man. Naghatag naman ta ako, wa malagi balos nako. Murag laay man. Naaman ta ko'y pagpangalagad sa Ginoo, daghan man problema sa mong balay. And that's why upang mga Christian, dili sila magpadayon. Pero, kuhaan na to, being a wise man, gapadayon sila. Taliwala sa mga daghang kakulian silang ginabuhi, up and down silang ginabuhi, padayon sila. Basin sa atong ginabuhi so is brag gilayan ta. Layan na ni kong trabaho. Diba, sinugdan. Kung nakay trabaho is ganahan ka mong trabaho. Kung sinugdan mo lang,
Abti kay kas trabaho pero gadugay-dugay sa mong trabaho murag usa na lang kang trabaho na amo. Isa may kasi natin so murag laay na ba? Ang murag papapil na lamang niya pagtrabaho, dayamo abti kayo. Pero atong una is abti bisag-bisag na amo. Igsoon kinahanglan makatunan mo being a wise man. Magpadayon ka. Bisag nakaagi kag up and down. Devoted in seeking God. Napabata diya? Sa ilang pagka-devoted igsoon, dato man sila, di ba? Sa ilang lugar dato sila. Pero matingala ka, gibiyaan nila ang ilang kadato para lang makita nila ang Ginoo. So, kung yung i-apply sa itong ginabuhing Kristohanon, na ay dato des Biblia nga nabitaan siya sa lapi. Kinsa may atulay naman diya nga dato sa Biblia, nabutaan siya sa lapi. Katong kitang dato sila saro, nabutaan siya sa lapi. Dapat ang yan sa lapi itabang sa kabus na sila saro. Pero nabutaan siya. Pero ang tingala ko aning mga magi diri, kay mga kingsmaker diri, nga sa kadato nila nagdala sila gold sa ilang nasod, sila ang kuhaon sa mga tao dito para mahimong seremonya sa mga mahimong hari. Pero gibiyaan nila ilang kadato is to worship God. Gibiyaan nila ilang position para mag-worship sa Ginoo, para mangita sa Ginoo. And being a wise man igsoon, mao punay gusto sa Dios. Nga unsa man ang position dito? Sa imong trabaho ba? O sa imong pamuhi ba? Sa imong makaptangan ba? Dapat na kay panahon pagbiya para mo worship sa Ginoo. Being a wise man man ta. Mao ni gipangita sa Ginoo. Be wise like a wise man. Kay kung dili ka wise karong panahon na, ang makita nimo sa gas palibot is wala gyud time sa Ginoo. Tanawa ra gud ang Jerusalem. Nakapabay time silang Herodes. Nakamatikod ba sila nga natawag Jesus? Wala. Tungod kay nabisi sila ilang kahimtang. So kung mabisi dahil tas kung kahimtang nga wala kay time sa Ginoo, dili na ka magpakialam sa Panginoon. Pero kining mga dato igsoon, kining mago, kining mga magay diri, mga kingsmaker, bisan sa ilang kadato, pero sa diyang gitalibdan sa nila and so worship sila sa Ginoo. Ipakita sila sa star. Amen. Kano sa nato makita ang kahayag? Kung naakas kang ngit-ngit. Totoo ka na? Di ba, nakakita mga kangit-ngit sa ginabuhi, problema, mga balatian, mga disgrasya, is usa na sa mga kangit-ngit. Di ba, ang tao na disgrasya, usa sa magkahuna-huna Ginoo, musiba na ko, ginaguman ako, kaayo. Kaya nakita na niya ang kahayag, taliwala siya ang kangit-ngit. Kung imong yung samto ni Igsoon, ipaagi ka kung mga kangit-ngit para makita ni mo ang kahayag. Naabong hinagyan nga kangit-ngit? Mga problema ba? Mga balatian, disgrasya, pamilya nagkagubod, wa mo nagkasinabot, kangit-ngit na sa darkness. Pero ingon ta Igsoon, gusto ang Diyos na tanaw ninyo ang kahayag na narito. Ayaw tanawa ang kangit-ngit nyo karon, tanawa ang kahayag, tanawa ang star. Si Jesus ang star sa itong ginabuhi. Ha? Na may motor nga star? Motor star. Jesus ang star sa itong ginabuhi. Kinahanglan igsoon, devoted ka sa pagpangita sa Ginoo. Nga naman, kung devoted ka sa pagpangita sa Ginoo, ipakita ko sa Ginoo ang wala nimo kakit-i sa una. Dapat kay wala kakit-i sa una nga nakita nimo karon? Kanang dibing, sa kunang diman. Wala nimo nakit isa una pero ipakita ka sa Ginoo karon. Kana pagka masilimbahan mo karon, wala nimo nakit isa una kasi sige ra magaglaag biskuhan, si kag panari, si sugal, wala mo nakitaan sa una. Pero karon nagpungko na kag simbahan. Di ba? Ipakita sa Ginoo wala nimo nakit isa una. So, napagyud. Iklaro sa Ginoo sa imuha ang dili maklaro sa ubang tao. Kung buot sabton ang star naa sa Jerusalem, pero ang mga tao sa Jerusalem is wala sila naklaro. Samantalang ang mga mago, mga kingsmaker, sa Persia lang sila, layo kayo, far east sila, pero mas naklaro nila sa layo ang pananaon. Sa ito pa kayong sabton, kung naarag yung kayo pagsimba sa Ginoo, iklaro sa Ginoo sa imong kinabuhi, ang dili imong maklaro sa imong kaumaon. Kung imong nang sabton, mahayag ang imong kaumaon kung masilimbahan ka sa Ginoo. Ipaluyon nimo ang Ginoo. Now, asa magkakahayag kung nanasluyo ang Ginoo nimo?
ang pangutana na ba kay kahayag kung ipaluyo ni mong Ginoo. Kana bang ipaulahin ni mong Ginoo? Di ba, star na tubangan, mo gisunod nila? What if ipaluyo to nila? Di sila manalingkog sa star. May mong i-apply sa itong ginabuhi Kristohanon. Ipaluyo ni mo ang Ginoo, dili ni mo unahan ang Ginoo sa mong ginabuhi. Ma 2021 na naman, dili mo ipauna ang Ginoo sa mong ginabuhi. Wala yung guide ang imuhang 2021. Wala kay guide. May tabo nga mabutaan ta. Kung imong ipaluyo ang Ginoo, malagmit dili ka kita sa imong gilaptan. Pero kung imo siyang ipatubangan, siya'y mag-iwag sa imong agyanan. Just like Israel from Egypt. Wagi man sila kagabion, wagi po sila buntag, pero dunay haligi nga kalayo, mo'y nag-iwag nila sa gabi. Huwag yung maguna. Dili pwede nga maguna sila sa haliging kalayo. Ilang sundo tong haliging kalayo. Inana ko sa itong kinabuhi igsoon, ipaluyo ni mo ang Ginoo, sama nga, wala kay iwag sa imong agyanan. So kung wala kay iwag sa imong agyanan, dili hayag imong kaugmaon niya. Ug lagmit, managma ka sa unahan. Sa ito pa, kung mo ng sabto, kung dili ni mo i-google ang imong kinabuhi karon des pang Ginoo, dili hayag ang imong kaugmaon nga, imong mapanulungan. So imong himuon para hayag imong kaugmaon panulungan, imong unahon ang Ginoo. Ihiklin sana. Gihiklin sa mga wise men. Being a wise man, kabalo kang mo hiklin, kabalo kang mo arrange. Unya lang na kalabanan unya lang sana. Kana pasawan, kana ako adtuunon, adto Jollibee unya ra na. Musigbas ako. Wise man ka. Wise man ka. Pero yung ka, adto ta sa Jollibee ro. Kay daghang mga mga cellphone. Nya adlaw Domingo, igsuon wise man baka ana. Posible pa madisgrasya ka itong tools bios. Ano man, being a wise man, naan na siya iwag. Mas giunan niya ang Ginoo. Pero, if anong Domingo rin, magsilra ka dito, mamalit ra ka dito, liplaza, wala ra kay pagkabana sa iyong espirituhanan. That's why lang mga disgrasya. Nga madisgrasya, gusto ang Diyos pakiton kas kaya. Pagyon ka kangitid. And number 2, igsoon, devoted in worshiping. Dili ra kay seeking pagpangita. Devoted ko ka sa pagsimba. Kung imong tanaw ra ko ang ilang pagsimba, di ba? Kung imong tanaw speak sila nga kining ilang adtuon, King of the Jews is magsuot siya, maanak siya dito sa rianon nga alangkan. Adi ko basta-basta ang Jerusalem populous tao, daghan kayong tao. And then sige sila pangutana sa mga tao, asa mo ning nga tao ning King of the Jews dire? Ang mga tao, wala mo ba? Ang mga tao na malo. Pero sila sigurado nga nandiyo na tao. Wala kayo silang mingon nga, tinuod ba nga na tao diri King of the Jews? Kung sa ilang pangutana gani, asa gani ang natao nga hari sa mga Hudyo? Kung pasabot, sure sila nga nandiyo na tao. Pero ang taga Jerusalem balo. Nakabagot. Diba? So, kada pangutana nila sa balay, mayroon na mga tao balo. Daghan kayo itong tao. Ano man, atong panahon na sinsus. Sinsus to, kapatawag to sinsus. Tana mga ginsakupan sa Roma mo ato dito. Magpalista. Yan atong na anak si Jesus. So kada pangutana nila, pangutana is, naghudjaka ra itong mga tao ato. Naghudjaka ra. Tungod sa kadaghan nila, nagpilusip sila, naghudjaka ra. Pero sila kabalong, anaay mga mago, na niabot silang lungsod, nangutana, asag yun na hari. Nga na tao. Pero sila wala pakialam. Diba? Kung imong tanaw, siguro ang ilang imagination nato. O ba na ni balaya? Kaning balaya kay murag marmol. Naagudugay diri ang King of the Jews na tao. Daghan silang balay siguro atong gisusi. Pero pag adto dito sa pasungan ba? Naara man dai diri. Diba? Tanawa ang ilang pag-worship sa Ginoo. Dili nimo makita dito sa kang Herodes. Di ba, niagi pa man silang Herodes? Dapat dito sila muyokbo ni Herodes. Kaya si Herodes nagsuot siya og harianon nga suot. Siya mo'y naglingkod sa trono sa Jerusalem. Pero ang ilang pagyokbo, wala dito giyokbo ni Herodes. Tuan ni yokbo dito pasungan.
sa balay nga dili kayo inila. Isa nang kapasungan ari ang mga karnero, mga baka. So narito si Jesus. Nahulagway sa una-una. Musimba ba ka? Nga sila mga kingsmaker, mga dato silang lugar. Unya pagdungkala nila pasungan. Dito ay sila dua-dua silang una-una. Wa mo kunay hari sa Hudiyo nga na unsa man pag-anakaw Iputos na magpanapton. Dili man hariano nang iyang na anangkan. Diba? Pero mutingala ka ni worship sila. Huwag pasabot igsoon, ang pag-worship diyan, kinahanglan og pagpaubos. Amen? Nga bisan dahil unsay imong position, pero kung maghisgot na kag-worship, paubos ka. Naaman sila mga position silang lugar. Pero niyokbo aning anak o panday ni Maria o ni Jose. Luhod. Diha sa pasungan ni luhod sila. 30 minuta mga suot, gold ang ilang gidala, pero ni worship. Wala sila ipaki, sila nakita. Diba? Kung mo tanaw, kung being wise ka, dili ka magpakialam sa unsay imong nakita sa physical. Wise sila. Ngano man, pakita nila, unsa man nila suot iputos ng panapton, napas-pasungan. Wala sila na balabagi ana kun dili dito sila Lord in worship. Diba? And ma-apply nato sa kinabuhi Kristiyano. Sa wala pa tay Kristo, sa unang Pasko ta, matur tag simbahan og bagong silina. Sa may nakagiinig so. Sa una, lahi atong Pasko sa una. Ngano man, matag Disyembre atong huna-una, daghan kayo mga sale ana, daghan kayo mga bisti ana, nga mga sapatos nga mga discount. So kana atong time nga ipagpamalit. Di mo simba ta. Gikan diris sapatos, kalsones, silina, puro bago. Ta, dadag simbahan. Maura man na itong huna-una sa una. Pag natay bago, simba ta. Dili kung being wise ka. Bisag wa kay bago, pagpakita kag simbahan. Amen? Kaya imong sinutan, kung wise ka, dili ka magbasi. Ha? Hinay mong tapan nga, okay ra muna imong sinutan. Okay lang ba? Next time, wala. Ano mang maulaw ka? Okay lang ba? Ay, ikaulaw na imong sinutan. No? And ikatuloy igsoon, dili na sila devoted in worship, devoted sila in giving. Tanawa, ay ilang paghatag, gibuhat man nila ni Haring Herodes nga ang gold. Dapat si Haring Herodes atong dawat ang gold. Katong insinso, katong mga pahumot, mahalon kayo ito. Pero wala nila gihatag ni Herodes. Na sila giandaman ato. Katong bata na si Jesus. Agrabe. Si Herodes is brag na silos guro. At tayo ako ang datong gold. Ano magyadto ang bata? Ako may hari unta diri ani Jerusalem. Utong kapatawag sa Ginoo. Kaya gusto ni Herodes nga maangkon tong gold. Yang usawan man, nga adto man nila ihalad yun ni Jesus. Diba kung imong tanahon, katong ilang kadato is willing nga na-surrender, pinakamaayo ay lang ihatag. So kung imong i-apply nas itong ginabuhing Kristiyano, kinahanglan libutin ta in giving. Dili ta nining December, di ba sila, gapagawa sila silang gold pinakamahal. Gapagawa sila, atong time nga is wala sila nagpaabot na sila may hatagan. Nga nahimaya mo gawas ito, mag-imong milagro si Jesus para makadawa sila. Sila mismo ang ipagawas ng una. Kung imong tanawon, sadyang ipagawas sila muna, proteksyonan sila sa Ginoo from the hand of Herodes. Kaya di ba si Herodes nagpina nila? Pag makabalugan mo dito, ari ako dire. Ari ako dire. Pero ang planong Herodes, pakyong to silang tulo. Isipti sila, instruksyonan sila sa anghel sa Ginoo. Ayaw mo balik dito kang Herodes. Yagi sila sa laing gana. Diba? Sipti. Buot pasabot yung salton, if giver lang kita, tagaan ta og sipti sa Ginoo. Isipti ta sa Ginoo. In terms mga balakian, kung kabalo lang yung makatar sa mga tao, kaning mga tawhana, giakatan nila si Jose o si Maria. Nakita man lang nga, grabe ang pagkatao ni Jesus, naras pasungan.
Ya, mga simbos kayo sinila sila mo si Maria. Iwanan din kul. Kani pamot iwanan may laman na sa pangabuhian. Di ba? Inana. So muna yung atong gihimo grade soon is gi-practice nato kaning gitawag og faith promise. Ayon masabtanan nyo nga ang bulan sa Disyembre is panahon sa paghatag. Pero para sa atong Kristiyano dili lang gyud kana ang bulan nga mohatag ta. Pwede tanang bulan mohatag ta. Pero this December pwede nga imong ihunat ang imong pagkamangyatagon. Sa una lahi man, kay sige man tagulat ki December. Nusa pa mo pa may nang regalo nako. O kung may nadawat na ako ng December. I hope nga ato nang kuhaon sa itong una-una nga paabot ta kung kinsa ang matag nato yung December. Atong himuon ining December, kinsa may akong matagaan ini. Kung ito himuon, kinsa man mga balaya akong hatdan niya ako ang panalangin. Diba? Ang gingon ni Jesus, buhata sa uban ang buhaton sa Dios. Diyak ka ninyo. Ang pag-akatar sa mga kabos, ang pag-akatar sa mga talabangan. Ignon ta mo, ang mga talabangon, nga imong nakita sa palibot, kana mo gamiton sa Ginoo pagtabang nimo. Kung di ka kabalo mo tabang nila, di ta kabalo mo tabang nila, wa ko'y maabot nga tabang sa atoa. Ano man, glory na nakita nato nila. Kay niyon si Jesus, kinsa gani katong naghimo sa pinakaubos nako alagad sa mga naghimo nako. Gihimo nato niya. So ang Dios mo'y mubalos. Busa dili ta maghago, dili na to balihon, di na to pintahon pila atong nahatag. Kay kung magpinta kay pila yung nahatag, bunakan dan akam daghan kay panalangin sa Ginoo, di ka kwinta. Kung dili mo kwinta ang gihatag, dili makwinta ang gihatag sa Ginoo. Yan yun. Pero magsigag kwinta, sabon mahal ron sabon. Mahal-mahal man to pizza lang mo palit. Magsigag kwinta ana, kana ko imong panalangin makwinta ra. Pila ra ka buo. Kanang kagana panalangin? Ayaw kwintaha yung nadunit. Dako naman ito kung nadunit. Ang uban, wak manidunit kung samahan niya ako. Ayaw ikumpara yung pagdunit sa uban. Kinangkuhaon sa muna-una nga. Dili ka mo proud nga kung sa'yo nadunit, yung ikumpara sa uban. May tagang uban to, pariyo niya akong nadunit. Nga dako-dako. Kaya ang Diyos na gubalos anay muna. Dunit. God bless dyan si family. Be like a wise man sa atong pag-serve sa Ginoo.